Sugbo ug ubang bahin sa Kabisay-an makasinati og pag-uwan gumikan sa low pressure area samtang laing tropical depression ang gibantayan karon sa PAGASA Visayas. Alang sa dugang weather update, aniya si Engineer Joey Figuracion, weather specialist sa PAGASA Visayas. Mayong hapon sa tanan mo kini atong kinadipo ang dagan sa panahon karong adlaw Huwebes on November 15 diri sa Central Visayas ug Ubang dapit sa Visayas. Sa pagkakaroon ng atong weather system na naapekto diri sa Visayas, ang trough kining low pressure area na ganihan na sigpatan kini sa gilayon sa 360 km west-southwest sa Palawan area. Ug ang iyang trough karon mao ning tungod sa trough kining low pressure area makasinati ang Eastern Visayas sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa katag-katag na pag-uwan o panugdog kilat. Samtang diri sa Central Visayas o sa Western Visayas, ang masinati nato diri mga isolated lang o patak-pat na kapag-ulan o localized thunderstorms. Samtang nakita ginamotor ni isa ka bagyo sa gawa sa Philippine Area of Responsibility, ganihang alas 10 approximately 2,500 km kini silangan sa Mindanao. O posible na mosulod ni sa Philippine Area of Responsibility by Sunday o Monday o mauna ni kung bagyo ni tropical depression category karon ang iyang intensity o mauning atong ika 19 na bagyo karong tuiga og tawgo nato ni siyang Samuel. Ug sa sunod nga adlaw by Friday up to Sunday maayong panahon diri sa Sugbo ug ang atong temperature is ranging from 25 to 32 degrees Celsius. So isolated lang ang atong mga pag-uwan o patak-patak lang, may kainiton gud kita. Samtang sa Bohol, tingnan na ang temperatura sa Bohol is from 25 to 32 degrees Celsius o makikainiton gud ang masinati sa Bohol mga isolated lang o patak-pat na pag-ulan o localized nga panugdog o kilat. Samtang atong alamin ang sa Negros Occidental o sa Siquijor is ang ilang masinati ay mauman ang isolated lang ng mga pag-uwan o localized nga thunderstorm. Ang ilahang kainiton is 25 to 32 degrees Celsius. Ang atong sunrise buugma is 5:32 sa kabuntagon o sa dugang kasayuran bisitahon ang among website bagong pag-asa at dost.gov.ph o bisitahon ang ilike kami sa among mga social media accounts. I-search lang sa Facebook o sa Twitter DOST_PAGASA. Mao ko lang atong kalambuan sa dagang sa panahon gikan diri sa PAGASA Mactan Joey Figuracion. Dagang salamat.